Tulo naman lang day kabato ang nabilid sa kuha. Bildi na kay ka. Karon na siguro ako gamito ng akong alas. Wow! Grabe ning uyaba. Grabe ning uyaba. Perting piti ah. Perting piti ah. Ang problema, ang tiil, perting hugawa. Tapay sapatos, isa ra kabuk. Grabe ning uyaba. Jerry boy, kung sa maganda nga naglingi-lingi magkadiha sa kong uyab nga si Shaina. Pagdali na kay imo ng mobs. Uy, ako, padali ko nimo. Di, kaliula ko ni kinanan chikay pating hubaga. Uy, mali ni. Di man ni maong. Uy. Impas ang tanan. Akong ipo na, kung pila ka bato ang akong magkaon sa imuhang bato. Ha? Marag di na gini maayo ba? Marag napili ko tungod sa uyab ba? 1, 2, 3, 4, 5. Agoy noy, impas ang tanan. Ay, Pabu. Natambalan na imuhang kauhaw sa gidalan akong tubig. Uy! Klami. Naglibong man ko ng uyab ba bay? Balbon makigpanga. Pabu, unsa man, mulakaw na ko. Kay gusto pa ta kang lutuan, udong nga sama ka na ko. Kalami. Shaina, my love. Ayaw sa paglakaw. Marika, sabag sa dire. Oh, sige. Ayay ka, bugat ra ba ni si Shaina? Pasubo ko, ba? Bahala na. Importante, nga mapili din ni si Johnny Boy. Ay, kasabakon jud ko nimo, Pabu. Ay, ka-sweet ba? Bi, sabak ko. Uy, nayaan na po doon. Nalipat na po di si Johnny Boy. Pirti na pong tanaw kay Shaina. Pildi na yun. Uy, di man ni maubay. Ganun naabot man na diha ah. Johnny Boy, ayaw na pagsigig tuto kay Shaina. Pag-moves na! Kaporado! Puro ba yung nangausap niya akong mga bato? Di ni mao! Pabu. Hadlok mo nila niya, isog mo nila siya kayo. Ay, kabala ka Shaina. Naungra isog ka na. Pero sa dama, pildi na. Sige, mag-mobs na ko. Hato kay ka. Apit na magduha ang akong dama. Imuha, duha na lang ka bato. Uy, di man din ako. Sipiat man di ay. Mukhaon man di yan dama. Nisulod yung ka sa akong bitag, Johnny Boy. Pildi na yung ka. Kay kung i-moves na ko ni ang akong dama, hurot ang imong bato. Pildi ka. Tanaw ka, Johnny Boy. Mumoves ako. Watch and learn. 1, 2, 3, 4. Uy, nadawag yung ka, Pabu. Ako na karon ang hari sa dama. Napili ni mo na siya. So, Johnny Boy, diri na ka. Kay manglakaw sa amin ni Shaina. Napildi na yun ko. Sige yun ang hinungdan. Tungod ka pa ko kaoya, virgin pa ko. Pasahang lagi din mo, Pabu. Di magsilbi ni. Mangayo ko rin matsaning. Hayat! Balik dire. Mangayo ko rin mats.
Johnny Boy, pag-practice sa dia, ha? Bye-bye. Mm, mm,